Wala pa gani makabangon sa trahedya ang taga Sarangani province human mitayo ang magnitude 7.8 gibaha na sab ang mga residente sa Purok Bugog barangay Malalag. Maitum Sarangani province niadtong weekend tungod sa kusog nga bunok sa ulan. Daw dagat na ang kalsada sa lugar tungod sa baha. Sa video nga kuha sa uploader nga si Jerry Kimbo, gipalisod og maayo ang mga residente sa lugar nga musubay sa kalsada tungod kay lalom ang baha pero gitabok yun kini sa mga motorista. Purukan ba subay lo ba bolyo yo. Tungod gyapon sa kusog nga ulan, gibaha sab ang pipila ka mga lugar sa munisipalidad sa Maasim, Sarangani province. Sa sapa, kusog kaayo ang banla sa baha. Niawa sab kini padulong sa kalsada nga mao'y hinungdan sa pagdali-dali og tabok sa mga taong nga gikan sa tulay. Gialalayan sab sa mga tao kining usa ka babae nga makatabok sa baha, hasta sab kining usa ka bata walay gi-report nga missing tungod sa baha. Apan mas nadugangan pa ang kalisod sa mga tao sa lugar kay wala pa gani sila makabangon tungod sa kusog nga pagtay-og. Nakasinati asab sila og pagbaha. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Cotabato Province. Stay safe.